Ug miingon kag padagko itag kamanting, oh abi daw parang tawat tas yung entry kini among kamanting dagko kay ni ngunig bukton sa tawo. Kini siya basta-basta og may mga awat nga kamanting tingali mo punuan na tagad jud masakpan kay grabe ka dako sa punuan. Punuan pa lang ha pay tindako. Lalom kayo ni siya kay natambakan ni daghan kay bagayuta tan-awon ta ni og daghan ba jud ni unod. Balaan man ni ron kanang kadako dagko pa po ni unod sige dako ni wala ni unod na sayang ang atong hulat-hulat ani kadugay sa panahon wag tuig gini siya kapin di gyud na maibot og ikaw ra mag ibot-ibot diha kay grabe gyud na siya kadako na din lalom ang kuan ba kay natabunan siya sa pagama sa CR diha man gitambak uri na lalom kay siya kinahanglan pa nimo siyang kaluton kay to pa man silalom kini pong body na ko pa luma-luma pod bira ra ko niya pero wala mi gipa wala na ko gipabira ba kay basin yung mga gupok ni gara gyud siya cute ano na lang sa yung gikalutan kay among kuhaon ng ubang unod kay aron mabundot jud mabundot jud kay di gyud siya basta-basta kay dako lagi kay siya Ningon siya bukto ng tawo kana di lang kay na siya tatong halata ag layo pero niglantaw nimo sa personal makaingon jud ka nga dako jud siya mapuspusan ka na og mamatay jud ka kay batang kugo man ka maulo man ka naayaw po tabangan namo na siya kay ako ra isa madugay man makuha siya pero madugay niya gadali man mi kay kana lagi magputo mi wa may laing makaon na ning bukid jud makaon og tag sa lagon lami man ang sa lagon pero ang problema kay wa tay katamnan kabalo ka kini amo tugaran mga palibot na lukop na ni halatanom-tanom si pananom nako kay kana lang lami kay bang nay kay mga sa lagon wala lang jud tay dakong area og napatay dakong area na murag nami jud oy moro to bye bye.